Babe, andi na ng Labtingaw, babe. Thank you. Hello mga mads, ka mga pink ug Atngal. For today, I already had my breakfast as you all know. We always have our F1 shake mix with cucumber o yan Herbalife nutrition. O diba? Bisan pag naka Herbalife ta, it doesn't mean na di nang kita mo kaon og mga pagkaon no. Nga inang sometimes gakalingaw ta or kanang gapanggigil ta nga gusto na ko na tilawan. And for today, yes, I will be trying this Labtingaw. Ingon sila Labtingaw. The original Bantayan Labtingaw. Quote and quote. Dili ni buwad. So, unsa man lugar ni? Ha? Unsa man lugar ni? Mura mo siya bulad nga style. Char lang. So, ato ning i-try. Magluto ko siguro mga 4 pieces lang siguro. Kay ga-insist ba sila diri nga dili bulad. So saan gyud lugar ni wala gyud lugar ni gibuwad. Okay, so let's go guys. Mag-andam sa ko sa likod kay dito mo ko sa gawas mo sa balay kay based on experience, gapanimahaw mo gud ang sulod sa balay mangud kung diri ko magprito or diri ko magluto. So yeah, dito ko sa gawas magluto. Yeah. So since ayan walay mag-assist nato no kay gayon Sara mangitas kinabuhi no. So nana ang mantika, ang Labtingaw o ako nang ibutang sa kalha. Mo to natas gawas. So ayan, diri tas gawas. Look oh. So never mind the mess nga nasa akong background. Oh, kana mga judgmental diha ay namo pag-judge. So ayan. So diri ko galuto. So ayan. This is where I cook. So ayan, gipainit na nato ang atong kalha. So ayan. Labtingaw is there. By the way guys, kuan ni siya kanang gapalit ko og kanang power kalan ba. Pero don't worry because I will acquire soon ug kanag yung pangnindot yun nga pangluto no. Di mas sa ingon nga pangit akong lutuanan pero mas may nang natay mas more convenient pa lugar no. So ito nang ilunod ang oil. Yeah, ang oil. So ayan. Di ba? So ayan na ang mga mantika. And I will cook for so ayan. Magkuan na ta, magtagak na ta. Ha, ka-insist gid mo nga dili ni bulad. Unsa man dilong ni Dili na siguro ni siya kuan. Kailangan pa ba ni siya humulan? Di man siguro. Ato na ilunod eh. Yikes. Ang kainit. Atong abayan. Yan. Oh my gosh. Duha lang sa duha. Yan, mag-drop na ta sa atong second batch. Aso na kaayo. Sige lang, puhan, makakuan na ta, makalami ra ta, makahapnig na ta og kanang lami nga lutuanan. May mga sponsors ba dyan? Beke naman. Charot. So, nakaluto na kong duha. So, ayan. Ayan. Oh my God. Daghang kay langaw. Well, siguro na-attract siguro sila sa kabaho, no? So, meaning, kung baho ka nga tao, maka-attract pud ka og mga langaw. O ka na mga langaw og kinaiya, langaw og panglawas. Char lang. A few moments later. Babe, andi na ng Labtingaw, babe. Thank you. Murag isang naay, babe. Anyway, here's our... Okay. Ayan. Here. Mula gini problema sa single, no? Kaya inusara sa kinabuhi. So anyway, narang Labtingaw. Yeah. Golden brown. O, diba? And, dili mo successful ang atong Labtingaw experience kung wala tay kanon. So kagahapon nasubrahan kog lungag karon ako'y bahaw. So kaon tag bahaw. Gakaon pa pog bahaw guys. Mga mads, ang dili mo kaon og bahaw, mula gumin yung Atngal. So isa na sa mga secret nga mo pink ang Atngal no, mo kaon tag bahaw. And of course, dili mo successful atong Labtingaw experience kung dita mo
pares og kanang spiced vinegar. Ayan. This is from Dato Puti. Dato Puti, back in the man. Oh, baka mo sponsor si Dato Puti, no? Ang dili mo sponsor sa ako, mahimo ikang Dato Itom. Oh, ayan. So, magsugod na ta sa atong Labtingaw experience. Yes, don't worry guys, kaya akong i-post, akong ibutang ang Facebook page nila or Instagram account baka sa ilang asa dapit pwede maka-order og Labtingaw. So, ayan. Yes, I am a herbalifer. I am a wellness coach, but it doesn't mean na di ko mukha og buwad. Oh, again, sorry. Dili lagi ni siya buwad. Labtingaw lagi ni siya. Okay? Yes. So, di siya buwad. Dili siya buwad. True that. Dili siya buwad, dili siya asin. Butlang nga na ito og suka. Labtingaw. Murag litson ka crispy. Sus ko na pa ko uyab karon. Hungit-hungit ton tamig labtingaw. Oh my god. This is so good. Mayong pagpaniod to. Thank you so much, Labtingaw CDO. Dugangin ang stocks na ko dito sa balay very soon, ha? Dugangin kay lamig kayo. O sige na, bye. Tiwas ako paniod to. Bye!